Ang pagbasa sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Marcos. Unya miabot sila sa lungsod sa Capernaum o sa pagkasunod nga adlaw ipapahulay, misulod si Jesus sa sinaguga og nagtudlo. Ang mga tawo nga nakabati kaniya natingala sa iyang tinudluan kay may gahuman siya sa iyang pagtudlo og dili sama sa mga magtutudlo sa balaod. Unya may tawo nga giyawaan nga misulod sa sinaguga og misinggit, unsa imong tuyo kanamo? Jesus nga Nazaretnon, mianhi ka ba arong paglaglag kanamo? Nakaila ako nga ikaw mo ang balaang sinugo sa Dios. Apan gibadlong ni Jesus ang yawa, hilom ug guwa niya ng tawhana. Gipakurog sa yawa ang tawo, unya misinggit ug usog ang yawa ug migulha. Hilabihang kahibulong sa mga tawo pagpangutana ug nagpangutan-anay sila, unsa ba kini bag-ong pagtulunan? Kining tawhana adunay gahom sa pagsugo sa mga yawa ug sila mutuman ra bagayod kaniya. Busa ang balita mahitungod kang Hesus daling mikaylap sa tanang dapit sa Galilea. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mga igsoon, malipayong adlaw nga Martes kaninyong tanan, Enero 14, tunga-tunga na kita sa bulan sa Enero, paspas ang pagligid sa panahon, paspas ang pagtuyok sa panahon. Sa Ebanghelyo karon, ang Ebanghelyo karon is an act of exorcism. No, dahil tao nga gi-exorcise sa itong Ginoong Hesukristo, no? Deliverance og na ato pa. Deliverance and exorcism, usa sa mga importante nga ministry sa simbahan. O kana mao ang dakong ministry nga diin gipanguluhan ni Father Darwin Gitgano sa atong diocese o sa ubang mga sakop sa atong team of exorcists. Nindot pa malandungan sa Ebanghelyo karon kining linya nga nagaingon, gibadlong ni Jesus ang yawa. Hilom o guwaan ang tawhana. Ari kita mo focus sa pulong nga gibadlong. Importante di ay ning mamadlong ta. Sa Ebanghelyo karon gibadlong ni Jesus ang yawa. Apil na sa atong katungdanan mga binunyagan ang pagbadlong sa mga yawanong mga buhat, pagbadlong sa mga yawanong mga tao, pagbadlong o pagpakagyaw sa espiritu nga yawanon og dautan sa atong kinabuhi, sa pamilya, sa atong mga gitrabahuan, sa katilingban o sa simbahan. Kabantay mo kining tawo nga giyawaan hingsuod sa sinaguga. Kaila pagyod ang yawa nga si Jesus, mao ang balaang anak sa Dios, ang balaang anak sa Dios, no? Manood ini mga yawa o simbahan, kay kini sinaguga, ila man ning simbahan kani adto sa mga Hudiyo. Nya kaila pod ang yawa sa Ginoo. Iyang bitaw unsa imong tuyo namo mianhib ikaw ang paglaglag kanamo. Pero gibadlong ni Jesus ang yawa. Guwa diha, hawa dinhi. Mo po ni papilog mga ginikanan, pare, mga haligi sa panimalay, badlugon yun nato, pawaon yun nato ang mga gahom sa dautan. Nausahay sa kalibutan kita may ma-welcome. Ato may nung i-welcome ang yawanong mga buhat, i-welcome nato ang bisyo, i-welcome nato ang mga dautang influence sa katilingban, sama sa illegal nga drugas, sama sa mga hiwi nga binuhatan, i-welcome man sa mga tao. Maminaw ta sa Ebanghelyo karon, badlong nga. Ang inyong mga anak, mga ginikanon, nagkabantay mong gasigi nag-inom, gasigi nagtabako, gasigi nag-adis-adis, badlong nga. Ug ingna nga hawa din bisyo aron maparihas na sa Ebanghelyo karon. Kinahanglan ang pagbadlong o pagpapahawa sa gahom sa dautan diya sa atong kinabuhi. Ayaw i-welcome ang dautan sa atong kinabuhi. Kaya ga-welcome ta sa mga dautang mga tao, dautang mga buhat, o sa mga tao nga hiwi o tinguha, tablarag imong gi-welcome si Satanas sa atong kinabuhi. So assignment na to, mga igsoon, mga followers, online viewers and followers na to, badlunga ang mga gahom sa dautan o mga gahom sa yawa nga naa sa atong palibot. Badlunga og ingna, hilom o guwa, gikan diri kanamo. Daigon ang Dios, adlaw-adlaw.